karon niya ang mga maabtik natong tigbalita. Eli Tahan Langit Espina o Jolie Ann Villanueva. May adlaw mga kaigsuonan kong Subuanon. Aniya na ang atong mga balita sa mga kalihukan ug mga nabuhat sa mayor sa dakbayan sa Sugbo. Michael Lopez Rama. O karon sa atong mga headlines. Pagkabanhaw sa pelikulang Bisaya, gilauman ni Rama. Pribadong sektor ni paluyo sa kasaulugan sa ika-75 katuig sa dakbayan sa Sugbo. Mayor miduso gyud nga mahatagan og anniversary bonus ang mga kawani. Kasaulugan sa Charter Day sa dakbayan, napahiran gyapon og pamulitika. Karaang gutyaw ko, gipahawanan human sa dakong linog. Buhisan Dam og Fuente Osmeña, 100 years na sukad matukod. Dakbayan sa Sugbo, may emergency hotline na unya sama sa inilang 911. Mga magpapatigayon nga taga Honolulu, Hawaii, gidani nga mo invest dinhi sa dakbayan sa Sugbo. Mga sibilyan na ang mumaniho sa mga mobile patrol sa kapulisan. Mga mamarking sa Plaza Sugbo, hayan pabayron na. O karon sa mga balita. Gilauman ni Mayor Mike Rama ang pagkabanhaw sa pelikulang Bisaya. Karon nga ng hawd ang mga Cebuano filmmakers sa kalihukang gipahigayon sa Cinema One diha sa SM City. Aniya ang report. Nanghawd hangtod sa dekada 70 ang pelikulang Bisaya sa dihang misidlak og maayo ang mga bituon nila ni 1969 FAMAS og Asian Film Fest Best Actress Gloria Sevilla sa Puting Tabil og ni Dulce Amor sa Natad sa Pag-awit. Nag-unasab nila sila si Rodi Robles Ondo Huisan, nahimong Best Child Actor sa FAMAS ni adtong 1955. Nalakip sab sa katapusang henerasyon ang igagaw ni Mayor Mike Rama nga si Annabel Rama, igsuon ni Kapitan George Rama sa Basak San Nicolas, dakbayan sa Sugbo. Batan-on pa si Mayor Mike Rama nga nakakita pa sa mga pelikulang Binisaya nga makatupong pagani sa mga pelikulang Tagalog. Mao nga gihandom niya nga mabuhi nagbalik ang industriya, ilabi na karon nga pipila na ka mga Bisaya nga makamaong mubuhat og Binisaya nga salida. Mapamatud-an na gani kini sa mga misalmot sa unang Cinema One Original Cebuano Film Festival nga didto buhata kung gipahigayon sa SM City Cinema nga gibuksan mismo ni Mayor Mike Rama ning bag-uhay palanggayod. Dinhi gipamahayag sa mayor nga iyang gilauman nga mabanhaw na unta ang matawag yun unta nga atong kaugalingong pelikulang Binisaya. Gipakita ngadto sa SM Cinema 3 ang mga nagkadaiyang pelikulang Sugbuanon ni atong pagka-Pebrero 11 ngadto sa Pebrero 16. Lakip sa mga nasalida ang kulbahinam nga di ingon nato nga inapilan sa Barug TV director mawain lain si Marlon Douglas Cabanyas Hofer nga mida sa papel sa usa ka pari sa maong pelikula. Gilangkuban usab ang ubang mga pelikula sa may paranormal romance, multi-awarded ang Damgo ni Eleuteria. Uban ni Mayor Mike Rama nga mitambong sa pagbukas sa maong local film festival ang mga nagkadiyang prominenteng personalidad. Pinanguluhan nila ni Ronald Argilies, channel head sa Cinema One o local filmmakers nga sila si Director Renton Zuazola o Director Victor Villanueva. Andam mubarog, uban kaninyo, Fermin Gomez. Habagan sa pribadong sektor ang pagtimaan sa tibuok tuig sa ika-75 nga anibersaryo sa pagkadakbayan sa Sugbo. Aniya ang report. Tungod niini, 4 milyones pesos na lang ang gigasto karon sa kagamhanan. Inay 10 milyones pesos unta. Human miabag ang pribadong sektor sa galastuhan sa pagsaulog sa 75th Charter Day celebration sa Dakbayan. Ubos sa prinsipyo sa private-public partnership nga kanunay gidangpan sa mayor, ilabi na sa kakulang sa suporta sa konseho, mapatuman ra ang awarding of outstanding employees, individuals and institutions, maingon man ang balak contest, essay writing contest, ug uban pa. Sa niini, wala tugti ni Mayor Rama ang Charter Day Organizing Committee nga mangayo og pagtugot sa konseho nga mogasto og 10 milyones pesos. Gipakubsan niya kini sa 4 milyones pesos na lang.
Gimanduan ni Mayor Rama si Belinda Navasquez ang iyang Executive Secretary nga mangita gikan sa pribadong sektor nga makaabag sa pagpatuman sa ubang proyekto nga subay sa kasaulugan sa Charter Day. Lakip na niini ang pag-ila sa 75 ka mga pamilya nga may labing menos 3 ka mga sakop nga dako ug natampo alang sa kalambuan sa dakbayan sa Sugbo. Pinaagi sa panggobyerno, community service, pamatigayon ug industriya, professional nga pangalagad, paugnat sa kusog, media ug arte, relihiyon, kalikupan ug siyensa ug teknolohiya. Iluhon sila pinaagi sa mall exhibit, memorial lectures, maingon man sa usa ka coffee table book. 7 ka pamilya matag bulan sugod sa Marso ning tuiga hangtod Pebrero sa sunod tuig ang hatagan og pasidungog pinaagi sa usa ka testimonial dinner ug reunion sa ilang pamilya. Handa mo barog uban kaninyo, Douglas Cabaño. Idusog yun ni Diamond Mayor Mike Rama nga mahatagan og bonus ang mga kawani sa Cebu City Government nga lakip na sa pagsaulog sa ika-75 nga Charter Day sa Dakbayan sa Sugbo. Kini ang report. Gawas nga alang sa mayor angay ug haom lang nga mapahalipayan ang mga natrabaho alang sa kagamhanan katungod sab kini sa mga kawani subay sa gilatid pagyud sa rules and regulations sa Civil Service Commission. Matud pagi kinahanglang mahatagan og milestone bonus ang mga empleyado matag 5 ka tuig sukad ma-charter ang usa ka dakbayan. Gibutyag ni Rama nga mipasalig si City Treasurer Ophelia Oliva ug Budget Officer Nelfa Briones nga ang panudlanan sa kagamhanan adunay igong pundo nga magamit alang sa maong incentive ngadto sa tanang opisyales ug empleyado. Gikalipay og dako sa mga empleyado ang maong balita ug naghinam-hinam na sila sa pagdawat niini aron usab magamit nila sa pagpamayad sama sa eskwelahan sa ilang mga kabataan ug uban pa. Apan may kahigayunan nga mabaw ang 5,000 ka mga taga City Hall sa maong pahalipay kay una nang misupak si Vice Mayor Joy Agosto Siang. Wala kinitubay ni Rama kay alam niya anaara sa mga sakop sa konseho kung uyonan o dili ang iyang tinguha. Ngibandua na gani ni Rama si Briones nga mangita og pundo nga wala magasto gikan sa budget sa miaging tuig aron adto kuhaon ang gastuhon sa paghatag og bonus sa mga kawani. Kung ang 5,000 ka opisyal o kawani sa City Hall hatagan og tag na 10,000 ka pesos, nagpasabot kini nga ang dakbayan makagasto og 50 milyones pesos. Alang niyang dakpo na kaayo og sweldo ang mga kawani sa City Hall kay matag tuig duna sila'y usbaw. Matud niya, mao kini ang hinungdan nga nagtubo ang budget alang sa personal services. Dunay mga kawani sa City Hall nga namahayag nga dili sila makapugo sa Vice Mayor ug ubang sakop sa konseho nga aprubahan ang sugyot sa mayor apan mipasumbingay nga dako na unta kaayog matabang kanila ang maong bonus. Anda mo barog uban kaninyo, Farlash Segovia Asenas. Bisan kasaulugan sa Charter Day sa Dakbayan, gipahiran gihapon og pamulitika. Apan mibarog si Mayor Mike Rama sa unsay makiangayon. Aniya ang report. Dili gayud mabangbang ang kahaguka sa pamulitika batok kang Mayor Mike Rama kay bisan pagani ang kaseryoso sa ika-75 nga kasaulugan sa Charter Day sa Dakbayan gihugawan gihapon og bulok politika sa iyang mga kaatbang. Gani sa pipila pa lang kabuan ang milabay daan ang giyam-iran sa muatbang niya sunod tuig ang plano nga ipabarug ang estatua ni Don Vicente Rama diha sa Plaza Independencia aron ilhon ang iyang pagkaamahan sa dakbayan ug sa mga nabuhat niya alang sa dakbayan sa Sugbo. Gibaharan ang daan sa makontra ni Mayor Rama sunod tuig ang konseho nga babagan ang plano nga naglakip sab sa estatua ni Sergio Osmeña Sr. ang kanhi presidente kay dili buot ang kanhi mayor nga itupad si kanhi Senador Vicente Rama sa iyang apuhang kanhi usab pangulo sa nasod. Buot lang unta ni Mayor Rama nga mahinumduman sa mga Sugboanon ang pamayhon ug hulagway sa duha ka mga bantugang lider ug magbabalaod kinsa gitamod ug gitahod tungod sa ilang mga mithi ug mga bulawanong nahimo sa kalambuan sa dakbayan ug ilabi na sa nasod nga Pilipinhon. Gitataw ni Rama nga dili niya buot usik-usikan ang salapi nga gamiton sa maong katuyuan apan iyang gipasabot ang kabililhon lamang og mga ligasiya nga gibilin sa duha hilabi na kang Don Vicente Rama nga maoy giila nga Father of Cebu City Charter ug kang Don Sergio Osmeña nga nahimong Speaker of the Philippine Assembly
og pangulo nga mihulip sa namatay nga si Manuel Luis Quezon sa naghinapos na nga ikaduhang gubat sa kalibutan. Karong bago pa lang, giduso sa asawa sa muatbang ni Rama ang pagtuboy kang Assistant City Treasurer nga si Tessie Camarillo nga usa sa mahatagan og pasidungog sa Charter Day. Lakang nga tataw gituyo pag insulto lang sa mayor. Mahinumduman nga gipatangtang og wa na ilha ni Mayor Rama si Camarillo isip tresurera kay nawad-an siya og pagsalig kaniya panahon sa pagduso sa iyang administrasyon alang unta sa 2012 nga budget sa kagamhanan. Gipasabot sa mayor nga dili basta-basta lang hatagan dayon og award ang ilang girekomendar. Tungod kay gikinahanglan pa kining moagi sa proseso o mo qualify sa mga kriteria nga gilatid sa praise committee. Kansang committee ba gitahasan sa pag-review sa mga nominado. Gipadayag sa mayor nga dili angayan tagaan sa pag-ila si Camarillo kay wala siya mahimuot sa iyang gipakitang performance. Hilabi na sa miaging bugno sa budget diin na mahayag kining dili niya makaya ang maong koleksyon. Laing giduso sa mituboy kang Camarillo ang Asian College of Technology nga gipanag-iya ni Konsehal Bebot Abellanosa kinsa nakapadayag ng mudagan pagkakongresista sa Bagatang Distrito sa Dakbayan. Samtang may respeto ang mayor kang Abellanosa, gipasabot niya nga dili maayong malantawan sa katawhan nga miunay lang ang Dakbayan ug ila sa mga pamatigayon nga iya sa mga opisyalis niini. Nagtuo ang mayor nga mosabutra kaniya si Abellanosa sa iyang gibarugan kay may delikadisa man ang maong konsehal. Andam mo barug uban kaninyo, Eli Espina. Gipabalhin ni Diamond Mayor Mike Rama ang mga buhatan sa kagamhanan nga anaa didto mahimutang sa karaang Gutsaoko at Bangsa City Hall Executive Building. Tibok bloke pahawanan sab. Ani ang report. Bililhon alang kang Mayor Michael Rama ang kinabuhi. Mao nga napugo siya pagmando nga papahawaw na ang tanang nag-okupa sa Gutsaoko Building o sa tupad nga lugar nga gihimong budigas sa mga lain-laing baligya. Gimanduan ni Rama si City Administrator Jose Marie Poblete nga mopatuman gilayon sa iyang tinguha nga wala nay tawo nga tugutan nga magpuyo sa mong building human nasuta sa Office of the Building Official kun ubo nga dili naluwas ang maong edifisyo. Gideklarar sa ubo nga ang Gutsaoko nga nibarog sa mong lugar kapin na sa 5 kadekada nga dili naligon human sa makusog nga linog pagka Pebrero 6 og delikado ng mahugno tungod sa pangidaron niini. Adunay party sa Gutsaoko nga nag-atubang sagdanan ang natumba nga nakapaalarma ni Market Administrator Raquel Arce. Gipangbutangan na sa sito ingon man sa General Service Office og mga puthaw nga barandelya ang daplin sa Asiras gikan pa sa eskina Diha Cosalem paingon ang ngadto sa daplin sa MC Briones. Miasir si Arce nga ang ilang pagbalhin ilang gihimo aron sa paglikay sa posibleng kadaot o kakuyaw sa kaluwasan sa iyang mga sakop. Gibutyag ni Arce nga adunay igong lugar sa ikaduhang andana sa Tabuan Public Market nga mamahimo nilang gamiton. Mihangyo siya sa kapin 160,000 pesos alang sa pag-renovate sa maong building, pagbutang og mga partition o sa ubang mga struktura nga paghahimuon sa building and maintenance section. Laing tulo ka mga opisina nga naa mahimutang sa Gutsaoko Building mao ang opisina sa Garbo Ascenso Sumbanan Alyansa kun Gasa, Boreal Assistance Program kun BAP o sa TCUP kun Tanod Chapel Unified Security Group o Parish Security Group. Balhinon sab sa Tabuan ang Gasa o TCUP samtang mupuli ang BAP sa gigamit kani sa City Hospitalization Assistance and Medical Program kun CHOM sa ikaduhang andana sa Legislative Building samtang mubalhin na ang CHOM sa Cebu City Medical Center aron maduol sa mga pasyenteng gialagaran. Daghan ang misugyot nga ayuhon og palig-unon lang unta ang karaang Gutsaoko kay kabahin na kini sa historical heritage sa Dakbayan sa Sugbo. Anda mo barog uban kaninyo. Analiza Bukikosa, Kabaso. Usa na kagatos ka tuig, sukad matukod ang Buhisan Dam ug ang Fuente Osmeña nga naglangkob sa unang waterworks system sa Dakbayan sa Sugbo. Aniya ang report.
Bisan kung mitumaw ang panagbangi sa angayan manag-iya ni ining mga infrastruktura, ilabi na ang ilado na kaayo nga Fuente Osmeña, mipalabaw ra gihapon ang pakig-alayon og panagtambayayong sa dakbayan ug probinsya sa Sugbo. Nabatyagan kini karon tungod sa productive cooperation nga gitamod nila ni Mayor Mike Rama o Gobernador Gwen Garcia nga mitambong sa kasaulugan sa sentenaryo sa duruha nga lakip na sa kasaysayan sa Sugbo. Uban nila sa pagbukas sa kasaulugan ang mga kadagkuan sa Metro Cebu Water District, pinanguluhan sa ilang General Manager nga si Armando Paredes, US Consul John Domingo, ug ang mga magpapatigayong mag-asawang Luilier nga mi-adopt sa tibuok Fuente Osmeña haron kini mapalambo pa. Gisugdan pagtukod ang Buhisan Dam pagka Enero 3, 1911 ug nahuman pagka Pebrero 11, 1912 nga may gitason nga 27 metros. Gitukod kini haron matubag sa nagkadakong panginahanglan sa ilimnong tubig kaniadtong panahona. Nagamit sab ang nahulmang Osmeña Waterworks sa pagtubag sa daghang sunog nga miigo sa dakbayan nga midangat sa dakong kadaot sa mga kabtangan ug kamatayon sa pipila ka tawo tungod sa kakuwang sa tubig. Tungod sa iyang nakita nga dako nga panginahanglanon, mitabang ang Amerikanong Gobernador General sa Pilipinas kaniadtong panahona nga si William Cameron Forbes sa pagpangita og pundo nga 550,000 pesos nga gigamit alang sa maong proyekto. Pinaagi sa petisyon sa Municipal President sa Sugbo, Vicente Teves, uban sa Municipal Board, miluwat si Forbes sa executive order nga mibutang sulod sa watershed o reservoir sa 5,590 ka metro kadradong luna nga nahimutang sa bukirang bahin sa nahisakop pa kaniadto sa Labangon. Sa paghinapo sa Enero 1912, hapit matagpanimalay sa dakbayan na abta na sa tubig nga mainom kay nagtambayayong ang mga lider sa Sugbo. Human sa usa ka gatus ka tuig, nagpadayon ang pakigtambayayong sa dakbayan ug probinsya, ubos nila ni Rama o Garcia nga gialayunan pa sa pribadong sektor pinaagi sa Banay Luilier. Anda mo barug uban kaninyo, Lovey Villanueva. Gidani sa kagamhanan sa dakbayan sa Sugbo nga mo invest dinhi ang mga magpapatigayon nga mibisita gikan sa Honolulu, Hawaii, USA. Kini ang report. Gilangkuban ang mga magpapatigayon sa ika-22 nga trade mission nga gipadala dinhi sa nasod sa mga Amerikanong taga-Hawaii. Gibutyag sa mayor sa Honolulu nga si Peter Carlisle nga gilantawan nila ang Sugbo uban sa Baguio, Clark, Manila ug Subic alang sa pagpamatigayon. Gilauman ni Joel Mariu, Managing Director sa Cebu Investment Promotion Center, nga usa ang South Road Properties sa ilang mapiling mga lugar. Matod ni Carlisle, makapalig-on sa panaghigalaay sa mga dakbayan sa Sugbo ug Honolulu nga nahimong sister cities pagka Nobyembre 29, 2009 ang pagbubo unya puhon sa mga pondo alang sa pamatigayon sa iyang mga tagilungsod. Gitataro ni Mayor Mike Rama nga ang pagtinabangay sa mga sister cities magdala sa Sugbo uban sa Honolulu sa international cooperation ug mupakita sa matuod nga panaghigalaay sa Pilipinas ug Estados Unidos. Malipayong gidawat ni Rama uban sa maiyang magpapatigayon dinhi sa dakbayan sa Sugbo ang delegasyon nila ni Mayor Carlisle uban sa mga kadagkuan sa Filipino Chamber of Commerce sa Hawaii. Gibutsyag ni Carlisle nga miuna sila dinhi sa Sugbo sa ilang pagbisita dinhi sa nasod tungod sa pagkamanga abi-abihon o pagkamahigalaon sa mga Sugboanon. Anda mo barog uban kaninyo, Jasa Gunhuran. May emergency hotline na unya ang dakbayan sa Sugbo sama sa inilang 911 sa Amerika. Salamat sa usa ka kumpanyang call center nga dili gani magpabayad alang sa maong serbisyo. Aniya ang report. Gitanya kini nga walay gasto ang kagamhanan sa kumpanyang First Aid, usa ka kalibutanong call center nga anaa dinhi na matigyon sa dakbayan sa Sugbo. Miabot kining kalambuan human masinati sa mga anaay dinhi sa dakbayan ang kaguliyang kun pagpanik sa kahadlok nga may tsunami inga moabot sa dakbayan human sa dakong linog sa miagi pa lang nga Pebrero 6. Imontar sa First Aid ang usa ka communication system alang sa emerhensiya ug mga distress calls, ilabi na panahon sa mga katalagman og trahedya nga pagadawaton sa usa ka central server ug mopadala gilayon ngadto sa mga ahensya nga angayang motubag sa matag emerhensiya. Gikinahanglan kaayo ang maong matang sa pag-abag sa mga tawo ilabi na sa progresibong dakbayan sama sa Sugbo. Matagad gilayon unya ang mga tawag kung may mahitabong sunog, medical emergency, trapiko, landslide, flash flood ug sa tanang emergency situations nga gikinahanglan ang abtik nga pagtagad.
Gihangop ni Mayor Mike Rama ang tanyag sa kumpanyang First Aid nga buot niyang mag 24/7 nga koordinasyon sa Local Disaster Risk Reduction Management Center ubos sa iyang opisina. Gitataw niya nga dako kaayo ang ikatabang sa abtik nga pagtubag sa mga emerhensiya o kalamidad nga mamahimong masinati sa dakbayan. Tungod sa madali na unya nga mga pagtubag, matod ni Rama maminusan ang mga apektado, mas daghan sab ang mga maluwas sa trahedya ug malikayan pagyud ang pagkakalas sa mga kinabuhi. Andam mo barog uban kaninyo, Jessa Gunhuran. Gisugyot nga pabayra na ang mga muparking sa Plaza Sugbo. Unsa man kahay ikasulti sa mga kanunay mupark sa maong plaza? Kini ang report. Laraw ni Vice Mayor Joy Agustos Yang nga pabayra na ang pagparking sa Plaza Sugbo. Humaniya na matikdan ang kahuot niini gumikan sa nagkadaghan na ang mga nanggamit sa alang unta sa mga adunay transaksyon sa City Hall. Gilaraw kini niyang haron ma-regulate ang pamarking ug maka-income pa ang kagamhanan. Nasuta nga kasagaran sa mga nagpark sa Plaza Sugbo, mga manimbahay sa Santo Niño ug ang uban mga nag-shopping sa sikbit nga mga tindahan diin matud sa Vice Mayor aduna untay ilang kaugalingong kaparkingan. Hulmahon unya ang ordinansa sa maong katuyuan nga maglakip bisan sa mga may transaksyon sa City Hall ug sa mga empleyado nga adunay mga sakyanan. Aniya ang mga nagkadaiyang reaksyon sa mga mamarkingay diha sa Plaza Sugbo nga nahinabi sa Barug TV. Okay lang na. Okay lang siya nga para ba sa atong government. Okay ra. Much better mag-charge of parking fee para ma-limit na to ang number sa parking. Otherwise, kung dili na ta mag-charge, di na may ka-parking, mga kuan na mga concerns diha sa City Hall. So, maybe, muhatag taog, ingon taog exception, katong na business transaction sa City Hall, na i-pass nga free. Kana lang tayo, but na duration, time duration. Say 1 hour parking, free. Kung ay, say, kung parking fee, anyway, para kada maintenance na rin, at least kadang affordable lang sa para lang sa convenience. Okay lang na ay parking fee. Hindi ko siya kitang I guess, much better siguro kung free kayo para sa mga manibahay ba? Para sa mga sa mga website ninyo, mga devotees. Better siguro kung free. Nakupanan na ako. Okay naman sa siya, basta affordable lang, hindi lang sa sobra ka taas ang parking fee. Okay, kasi gana sa parking fee, may mga transaction sa City Hall. Ang uban ay sa Malimba, oo. Manindot na karon ang Plaza Sugbo ug ang Legislative Building sa City Hall tungod sa paninguha ni Mayor Mike Rama sa diyang siya pa ang Vice Mayor nga nangita og ikagasto nga dili gikan sa kagamhanan sa dakbayan. Anda mo barog uban kaninyo, Douglas Cabaño. Ang kagawasan kapanalikdan pinaagi sa kamatuuran, kun sa bakak giluiban, sa panaghiusa, kun sa panagbahin-bahin gihulga, sa hinagiban, kun sa hinagiban gipasipadan. Mga igsoon kong sugbuanon maayong adlaw, Pebrero 24, 2012, ang katawhang sugbuanon magambahan sa pagsaulog sa ika-75 kung Diamond Charter Day celebration. Dili malikayan nga musantop sa atong alimpatakan ang kasaysayan o ang kahulugan sa pagsaulog niini. Ang kasaysayan sa pagkahimong dakbayan sa Sugbo, nagasugod sa dihang si Don Vicente Rama, maoy nangamahan sa Commonwealth Act 58, nga nagama og charter alang sa Cebu City, niadtong 1935. Ang mong balaod, gipirmahan ni Presidente Manuel L. Quezon, hinungdan nga si Don Vicente Rama, mao ang gitawag nga amahan sa Cebu City, kon Father of Cebu City. Ang iyang legasiya magapabiling buhi sa matag tuig nga kasaulugan sa Charter Day nga karon ana-ana sa ika-75 katuig. Ang politikanhong reputasyon ni Don Vicente Rama nagasugod niadtong 1916 sa dihang siya midaog sa pagkakonsihal nga nagatangkil sa pinakataas nga boto batok sa dominanting partido, Demokrata, nagipanguluhan ni late Senator Juan Sumulong na maoy lulo ni kanhi Presidente Corazon Aquino.
Kaliwa sa mga protesta sa eleksyon, si Don Vicente Rama migawas nga mananaog og nahimong miyembro sa Kongreso og niining higayuna siya sakop na sa Partido Demokrata nga nagrepresentar sa ikatulong distrito kang kansang boto mas taas kaysa nakalabayng spoiled election niadtong 1925. Apan ang kaparutan ni Don Vicente Rama pinagi sa election fraud gipakawalay bili. Human na pamatud-an sa congressional investigation nga siya mao ang tinud-anay nga mananaog. Human maprubahi ang Cebu City Charter, si Presidente Quezon mitudlo ni Don Vicente Rama isip mayor niadtong 1938. Niadtong 1940, si Don Vicente Rama napili isip senador sa Republika sa Pilipinas ug nagaalagad hangtod sa 1949. Isip usa ka journalist. Siya mao ang ehemplo sa katanos o way ko kahadlok nga pagbutyag sa kamatuoran. Siya ang nagapundar sa tulo ka bantugang pamantalaan. Kini mao ang La Nueva Puersa, ang Bag-ong Kusog, ug ang Progress. Siya usab ang author sa pipila ka mga nobela ug binugbo nga storya din mao'y nakapahimo kaniya nga Dean of Cebuano Language. Isip kongresista sa unang kongreso sa Pilipinas, iyang gipangamahanan ang balaod nun nga nagamando sa mga sinuwat ni Dr. Jose Rizal nga Noli Me Tangere og El Filibusterismo, isip textbooks sa mga pampubliko og pribadong tunghaan. Isip usa ka amahan, si Don Vicente Rama istrikto ngadto sa iyang mga anak. Iyang gibilin ang ligasiya sa pagkamakugihon, pagkamatinud-anon og tulid nga panggobyerno. Ang iyang politikanhong kalihukan mao'y nagahulma sa iyang mga anak sa politikanhong kaikag. Si Osmundo Rama nahimong gobernador sa lalawigan sa Sugbo. Si Clemente Rama o Fernando Rama nahimong mga konsihal sa dakbayan sa Sugbo. Sa pagkamagsusuwat ni Don Vicente Rama, napanunod ni Napoleon Rama nga mao ang publisher sa Manila Bulletin. Ang iyang mga apo usab nakapanunod sa iyang politikanhong gawi. Si Eduardo Rama Sr. nahimong gobernador o kongresista sa Agusan del Norte. Si Enrique Rama nahimo usab nga vice-gobernador sa lalawigan sa Sugbo. Samtang si Michael Rama nahimong konsihal o vice-mayor sa dakbayan sa Sugbo. Siya usab ang kasamtangang mayor sa dakbayan, samtang atong gisaulog ang ika-75 katuig nga Charter Day. Mao kini ang kasaysayan sa taas nga mga katuigan nga lahutay sa dakbayan sa Sugbo, nga kanunay nagatinguha alang sa kalambuan sa dakbayan ug sa iyang mga katawhan. Dinhi natawo ang atong mga kaliwat. Kita iyang gisapwang ug gimatuto aron kita mo bati og garbo sa atong pagkasugbuanon. Malipayong pagsaulog sa ika-75 nga Charter Day kanatong tanan. Mabuhay ang mga Sugbuanon! Kaming mga Sugbuanon, mga lumulupyong dakbayanon, puno sa mga hiyas nga dalaygon, katawhan nga maalagaron, kanunay kaming pugihan, panginabuhi among giatiman, kay kini ang dalan sa kalampusan, mga hagit pakigbatuhukan. Kaming mga mahigugmaong Sugbuanon, sa kaliwat mapasigarbuon, sa mga nanglabayng katuigan,
malambuon, mauswagon, kaming mga maampuong Subuanon. Sa Dios kanunay nga masalikon, sa katigulangan mapinahuron, pahanding tatag sa banay nga Subuanon. Bisan unsang kalisdanan, suliran dili na mo talikdan. Sa natat sa kultura ug musika, Subuanon gayon na ilhana. Kaming mga mahigugmaong Subuanon, sa kaliwat mapasigabuhon, sa mga nanglabayng katuigan, malambuon, mauswagon, kaming mga maampuong Subuanon. Sa Dios kanunay nga masaligon, sa katigulangan mapinahuron, pahanding tatag sa banay nga Subuanon. O Subo among dakbayan, sa kapito ang 5 katuig mong kasumaran, ikaw among halaran, ugyok buuan, sa kanunay among ampingan. Kaming mga mahigugmaong Subuanon, sa kaliwat mapasikarbuhon, sa mga nanglabayng katuigan, malambuon, mauswagon, kaming mga maampuong Subuanon. Sa Dios kanunay nga masalikon, sa katigulangan mapinahuron, pahanding tatag sa banay nga Subuanon. Katawang dakbayanon nga mapinanggaon, kaming mga Subuanon. Ugikan dinhi sa balay lungsod sa dakbayan sa Subo, kini si Eli Espina. Ug ako sab si Julian Villanueva. Sa kanunay uban ninyo sa Barong Happy Charter Day Subo. Kaming mga Subuanon, mga lumulupyong dakbayanon, puno sa mga hiyas nga dalaygon, katawhan nga maalagaron, kanunay kaming pugihan, panginabuhi among giatin